Oh. Last ko. Nami karon sa Rojas. Alright. Lemon juice. Success. Oh, bakit na rin? Joke lang. See the difference. Asa sila? Chata daw. Hi, Prel. Hi, Kelvin. Apir. Hi, Kelvin. Asa din mga kauban? So karon namin dire karon sa Rojas kay most of our classmates karon kay nag-atiman sa vlog. So karon naa sila diri nya nasi apyang po diri which is dili na mo ka grupo and gibiyane ang ka grupo para sa mua and ayon naguban sila ha. Kabalo ba ka nga nag-challenge me? Ay sorry. Banal. Loyal sa UM. Kabalo ba ka nag-challenge me ganina tapos ang gipakaon na mo sa ilaha kay kanang mga pizza, mga spaghetti, peach mango pie, tapos ang gipakaon nila sa mga baby food. Pickles. Oh, baby food, pickles. Ay, food challenge nito nga. Wow. So like, Guys. hello si Jun. Uy, asa si Iyas? Nasa Iyas. Nasa 7-Eleven, si Iyas. Inyo giatik ra ka, nag-uban na silang step Ay, dili uy. Bago raman mi nato dito. sa 7-Eleven. Oh. Kasi ikaw ba ni step? Sila princess lang, wala sila ano. Ay, uy, wala si Iyas. Food challenge mo mo? Actually, human namin. Kani nga vlog kay sa ako lang ni. Hi Ako lang. So, ay. Nana po iniabot. Princess. Naka-play na. Yes. Hi, fans. Fans na ko, hi. Unsay tawag sa imong fans? Unsay imong tawag sa fandom? Wala, fans lang. wala siya tawag. Karon tabi ako Hi, na-start. AIDS Fan Club. Apil. AIDS Fan Club. Unsay nasa Authentic, extraordinary, die hard, Steffies. Ikaw di ang AIDS? Ikaw ang AIDS? Ikaw ang AIDS? Lord. Ikaw ang AIDS? Ay, sa muna-una. Si AIDS. Naka 100. So, mamalit may san unsa. Nakauna na may SAAN AABOT 100 pesos mo. Uy, buwang ka ako. Ara man gud ni. Dili man gud na i-upload na sa Dili. niyo. Sabayan tika. Sabayan ta. Librihan mo kanimo. 50-50 Isa na. tao yab to. Hoy, Mark. Mark. Hoy, Marian. Marian. Asa man mo? Asaman mo sa imo ha. Suko misin mo ang dodo. Kana si Mark, atik-atik na. baton kayo. Nawalay kwarta. Da. Los. Da. Mao na. Di ka na mo pakopyahon do. Kami tulo. Da. Hoy Mark, asa ka? Yaya ra ka ha, anak ka alas 5 dapat kumpleto na ta. Kasi ikaw wala makalaabot. Mark ba? Sige ka balay alas 5. Pag-abot ako 5:30, wala yung Mark ni abot. Ikaw dyan lang nagingon nga kompleto dapat ta para mas nice. Kasi ikaw ang wala. Ginayag-yaga na dyan minimo ba? Di na ta friend. Bantay banundog ang buwang ka. Charot. So ang buhato na mo karon nga video ni Denzel kay SAAN AABOT ang 100 piso nyo dito sa Rojas. 3 tao So, yun. Sa aming dalawa lang yun. So diri lang na mahitabo sa Rojas guys kay Tulong, barato jud kaayo. Wala. Tara. Ang dapat ang total nato nga magasto karon kay 100 lang ta. Oh, sure. Ha? Napo diri ang grupo nila Bea. Hi. Pagay mo, hi Ray. Hoy, panibre
Manamang ka, bye. Lang. Pwede pork lang tanan. Tagpila niya? Tag 5. 5. Kabala ko lang. 5 pesos ni siya. 4 ka bukal? 5? Oh. 5 ako aya. 5 og rice. Pilig. Rice. Ha? Ano man yung tag 10 daw? Isabay lang ako. Pila mong makuhaan karon? Ano? 35. Ako na ako. 35 to? 35 pila mo ah. 7? Ang rice food. Pila di ang rice? 10. Tag 10 ang rice. Pila dito? Ano, pork? Ay, tapila rice 10. 10 nga. Saan gani? Tama ra. So unom may mga ka pork. Wala yung rice? Unom ka pork. Ano? Ay, upat lang. Upat. Dua ka taba o dua ka. So bali 30 tanan. Tabaong isaw. Right, na namong foods. Umot kay kinsa ang iso. Isa nag-isaw. Kinsa man eh. Uy, demigod. Uy, hindi ko damigan. Dito ka pala demigod eh. What can you say except welcome? Ha? What can you say except welcome? What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky. Thank you. Pila nite? 20, isa. Rutod. Ako si Quinta na. Kailangan ko buko. Kailangan ko buko. Busog na ka. Busog kayo. Nabusog na ko nga. Kuan pa lang ang akong nakaon. Bali 55 pa lang ang akong nagasto kapin. Pa 50. 50 kapin. 50 busog na siya. Kanya ako kay mga 55 kapin busog na pud. Pero karon kay mag-try ta atong ice cream dili. Ikaw lang. Ay, ano lang, eh? Interesado ako. Puno Ay ka, no? actually na gani didiri oh. Mang Dani sa ice cream. Na lang dagag tao. Nangasaag na mi actually. Nangawala na mo mga kauban, kami na lang duha nabilin. May kabalo asa sila. Sila padulong. We're going out. Mang Pagawas na may gruwas. manggawas na lang migrohas. Wa naman may kauban. Dalong may katineo. Padulong may Gatineo kay dito na may manakay. Pauban ko kay Denzel. Ako tayo. Kami na kayo uli. Kaulin. Layo pa kay Siag Balay. Pero mas layo kog balay. So, So, pantay ra ta. Pantay ra kayo. Diri ra ka? dito, tapos po. Tabok ka? Ikaw, dali na ka. Oh, diri na ako. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye. Bye guys. Weekend, bye kayo. Bye-bye.